Artist midibuho sa ulagway siya amahan isip pasalamat sa mga sakripisyo nga giantos alang sa ilang pamilya. Nagtrending karon sa social media. Sa irantang istorya pinaagi sa report ni Mark Bridge Abella. Daw sama sa usa ka high-resolution picture kining painting nga nag-viral sa social media sa usa ka batanong artist nga taga-Occidental Mindoro. Siya si Nestor Abayon Jr. kinsa usa ka hyper-realistic painter nga mas nabayad ang talento atol sa pandemya. Gamit niya sa pagdibuho ang brush, pintal ug ang canvas. Gipadayag ni Nestor ang iyang timbos nga pagpasalamat sa iyang amahan nga si Nestor Abayon Sr. usa ka mag-uuma pinaagi sa iyang talento. Ang nagtrending nga oil on canvas portrait sa iyang amahan, iyang gitawag nga tiyaga. Sigo ni Nestor nga walay makatukib nga pulong sa mga sakripisyo sa iyang amahan. Naging inspirasyon sa akin noon hanggang ngayon naman about dun sa sakripisyo na binigyan niya sa amin noon nung nag-aaral pa lang kami at nung mga panahong walang-wala din kami. Siya po kasi talaga yung nagbigay sa amin ng makakain, lahat ng pambaon sa school. Gawas ni ini, mipatok-usab sa social media ang iyang painting halad kang pambansang kamao Senator Manny Pacquiao. Tinuod gayod nga daghang mga artist ang mas nadiskubre ug naila atol sa pandemya sama na lang ni Nestor. It's time to do the turbulence announcement. Let me do it first. Okay, bunal. Ladies and Samtang gentlemen, ugmang adlaw atong ilailahon ang nagpaluyo nga tingog niining makalingaw nga viral video. Busa tutok lang matag alas 8 sa buntag sa inyong ikasaw sa pamahaw matag adlaw ang GMA Regional TV Live. Sakit na. Ito ba COVID ka eh? Kauban si Clans Gabutin, ako si Marco Jabella. Balitang Bisdak. Bantay.